لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واكتفى إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mahoripun Allah subhanahu wa ta'ala na sambagai sa makampat san ko mga pagaritan ang mga Sufi, mga Ash'ari na uso sa lakaw-kiran sa dibud malbulbud alala yung pupakapoon si iku muduliran ng ariran ang yung kaya kalima Wahabiya. Anto na mga dini isabab na kapakaya ginan panimala ipiling pangiran si iku tao amunot ko tindig as salafiyah na meduniran sa Wahabi na pagisan sira na niyang kuto ada sabutian amunot ko titindig sa salafiyah na tinan to na sa giyang kanan Wahabi nagito kilang ni ranon agyang kanan miyabumbar ang mga kitab ulama o mga ulama iran agina soyong ananina tindig pitong Abdul Wahhab bin Abdul Rahman bin Rustum Al-Khariji Al-Abadi na ayat na miya kalala pa kayo sa ina inuiran betui sa Wahabi so kataw niran ang muunot o tindig as-salafiyah inuiran na ipembetui sa Wahabi na may tanog na ng sembaga pakarayagin tanwadaan kasupan nung iyakin ni Abdul Wahhab bin Abdul Rahman bin Rustum Al-Khariji Al-Abadi nakataw na iyo mga ulama iran kaya mustahil iyo bayran din mabatya sumyangaw na din a kitab midadab tarong si akini Abdul Wahhab bin Rustum si ikwaya maanan niya na pituong yan kadidugan udi nakapaminasa sa giyang kay aliyaw lupa nakataw niran as kaniyan na aya pakaasalian na Farisi na pansa ukit niyan sigo kaya pakabinasan niyan na basta adika makayon si iku tindigyan na pukitiwas kaniyan o tanabidyan niran sa ukit kaya kini Muhammad bin Abdul Wahhab kasi Muhammad bin Abdul Wahhab na aya panulong yan nagito din sa tawhid kapag sa iku Allah na aya din nakapitan niya sa Quran na sunnah na gusto ukit o mga sahaba na gusto mga tabi'un na ayamat ang benar mga uripin Allah subhanahu wa ta'ala na miyago ganyan amitaplak mabarang kasway maanan niya na galbak ang mga bid'ah nagu mga syirk kapanakuto na gusto kapanubra sa ikwagama si isa diyang kaya mamlakatul Arabiya kaya pagpaniran kay Muhammad bin Saud ikalimusiran wallahu subhanahu wa ta'ala nagurilan yan siran ya Sheikh, na ando man ay kapag benaran nirong ando man ay kakiknan sambida siya kianan ang Muhammad bin Abdul Wahhab nagu siya kianan Abdul Wahhab bin Abdul Rahman bin Rustum Al-Khariji Al-Abadi nakatya suka bidaan yan mauripun wallahu subhanahu wa ta'ala na si itanod ila si ikumyang ang kitab dataro kitab at pembetuan sa mi'yar ayat tumiyar jumaun na siya kini Ali bin Muhammad Al-Lukhaini ang mufti sa Andalus nagusayam ananin na Shimal Afriqi na miyawapat sa kaniyan Kuragun 478 Hijri miyawapat sa kaniyan Kuragun 478 Hijri na midadaptar ko terjuman yan na kitab Am'iyar midadaptar siya kini Abdul Wahhab bin Rustum si iko kaya pakabinasan yan sa diyang kaayanupa apitoong yan na Sheikh kata na ada mas mabuag kaya alo yan kitab amis musin ko muftiya Andalus na ugyang kaya Shimal Afriqi napakalanatang kadaan pagariya tanurin ka ayaw yan nakinil na ka na kailan ikinimbotaan anto na aragon ikinimbotaan ko Muhammad bin Abdul Wahhab asa kaniyan so yung maanan na miyanulong sa tawhid inu miya barangkas sugal akadidugan sa giyan kay mamlakatul Arabiya ka isa sa kaniyan kaya sabapan kaya pagugupayran sa iko Muhammad bin Saud na kining buotan ko Muhammad bin Abdul Wahhab
na ragun a 1115 Hijri. Nah, mianak ke 1115 Hijri. Na malong mang gede-gede pag masama-saman o an peraragun ilatian na aya latian na 700 agu 20 agu 8 ragun alatian. Samo tu na si idin ko miyaw na kitab Al-Ma'iyar na midada petarun din si akin ya Abdul Wahhab bin Rustum As-Sakanian sumya kabinasa si kuliaw ulupa. Ikadu na mialoy pun ko kitab at ya'lif Al-Fridabon. Ayang aran lagi ang kaya kitab na Al-Firaqul Islamiyah fi Shimal Afriqiya. Lagi ang kaya tumi alifon na miyawafat sa kanyan kuragun 197 Hijri. 197 Hijri. Ngelukaman na latian ang sukining buotan ko Muhammad bin Abdul Wahhab. Repeat na sukining buotan ko Muhammad bin Abdul Wahhab. Ay kining buotan nun na si ikuragun 1115 Hijri. Ngeluka sa yung ananin na pipilagatos ragun alatian. O gayit mangurip mo Allah subhanahu wa ta'ala na ayang masiko sa isa ginawa. Nagyang kaya kitab ini tarjuma Ali bin Muhammad Al-Lukhaimi mufti sa Andalus, Shimal Afriqi. Na so tarjuma niya na kitab Al-Ma'iyar na ini tugalin, ini naql Ahmad bin Muhammad Al-Wansuraisi miyawafat kuragun 914 Hijri. Nasukini tugalin niya nun na miya bumber agyang kanan ang mga kitab ininaklian sa Piraka Majalla na ini pamamagayran sanggulalan sa hadiah libre sa din abon bed na ginan inya pamula si iku mga utak o mga tao ginan inya pamula ko mga pusuiran sagyang kaya bumber agyang kai kitab Al-Ma'iyar nagweman na nina miyungad berang-berang na tumialip sa imaan na niya nimbal sa kitab na aya pipikir ni Ranro na si Muhammad bin Abdul Wahhab na marayaga iya katawan o mga ulama iran mustahil ubayran damabatya agyang kai kitab Al-Ma'iyar asiin niya kapuun so kalima Wahabiyah na inutan wiranai sembagan tanu agyang kutu pakaisa inutan wiranai pembetui sa Wahabiyah inuran pembetui sa Wahabi ukato ko niran ayat tindugi na sa imunot ko tindug as-salafiyah na pembetuan niran sa Wahabi na ayam mataan benar manguripun Allah subhanahu wa ta'ala na inutan niran pembetui sa Wahabi inuran pembetui sa Wahabi sutaw as imunot ko tindug as-salafiyah kakagya sa mga ulama Iran tumiyarju masiran manggusa pimbarangan ang mga kitab tumialip siran sa mga kitab na ididaptariranon so apya karata iran siya kinya Muhammad bin Abdul Wahhab kakagyan miya parangyan miya padengyan ini sabab wallah sa kaya paling ugal bekiran ang mga bid'ah sa giyang kaya mamlaka nagu mga kapanakuto nagu mga kapanubra si iku agama tanong agama Islam. Nagitod ni piyamulo mga ulama iran si iku mga tao ang muunot kiran na ayaduan yan na su mga juhal suda mga sabutyan nakagi ay maana niyan na magaan akap ka ikanairan magaan kap keduti si iku mga pamikiran iran nagu si iku mga puso iran ayad na ki amala ayad mala asabab akap betuiran si iku tawa katawan iran asuka nga ukit-ukitiran galbak ang mga bid'ah mga kapanakuto na kagya kaya padalaman sa mga pusuiran sa siig nagudengki naguinggit kuping gelbak ko Muhammad bin Abdul Wahhab kaya paranganian ko mga gelbak ang mga kadidigan na ayabu ang mapatiruakan san ko pagariya bulayo ka babayakan lakiakan amunot ko tindig as-salafiyah na basta alin ang betul ka sa Wahabi apad ko mga Sufi, apad ko mga Asyairah na uso sa lakaw kiran ang mga didig ipanarima na basta adin amutur kakiranon na tangkedang kaasiran na kapapadalaman sa mga pusuiran sa inggit
nagu dengki, nagu sib, sabab po ay maananina, kaya paling ugalibukiran ang mga bid'a, galibukiran akapan nakuto, galibukiran akapan kapangampit sa ikutaw, kukubur, nagugalibukiran akapan ubra. Turun siran wallahu subhanahu wa ta'ala.